this right, no? Mga kabingsa. Yeah. Magbuhat na po ko karon og brand new song. Yeah. Alright, here we go. The best kaayo kining grupo ha. Grupo sa mga motor ang pasabot jud nako ani kanang ginatawag og Davao Mio Club alias DMC. Power kaayo ang kaning grupo ha. Dili lang yun sila basta rider, naapo sila'y ginatawag jud, ginatawag og pusong ginto, puso ginto kay dili lang yun pang rider, daghan po silag mga charity, mo pakaon silag mga breeding program sa mga bata o sa mga kabataan. Dapat yun na to ni silang suportaan ang DMC nga Davao Motors Club. Kuyaw kaayo kini grupo ha, maingon jud nako kini grupo ha. The best Davao Motors Club. Wala na ko'y maingon, basta ako yung masulti. The best kaayo gyud ning grupo ha. Wala na gyud makalupig basta DMC Davao.